Shit! Tur, dapat minti ng imong pagkasinaw. Yung tipong sinaw pa ka sa mga ulong na upaw. O dapat ang imong break pilit. Yung tipong ang kaasa na tong chicks. Tapos pinabreak na tong galit. Ang ilang tutoy mo pilit. Diri oh, maipit. Pila na katuig kong single. Ug finally karon, I'm ready tuminggol. Basta kay plak lagi. Tor, mangita ta karon og bibis nga nagpakigol. Yung tipong inigangkas na to sa imuha. Inigigwan, matik. Makita ang kigol. Shit! Wow. Animal! Tulo mang laway! Ah! Kabaho! Isit! Karun ka! Birahan ti ka! Hi, bebe! Hala, kinsa man ang tawhana? I guess you know my name and I know my name already. What is your name? Can I know your name? Just call me Baby Love. Ni, pwede magbisaya na lang kakul kay di jud na ako masabtan imon in English. Pagkatoy-toy daw ato sa akong kamot bigay laylay na gyud in taon kaayo. Ah. Kahumot. Kanang di ka kasabot og in English. Okay ram po na ako ng mga babae hindi kasabot og in English god. Di man good call kay imong in English harong grammar. Pagkatoy-toy. Ako pa'y narong grammar. Pero by the way, kinsa ni mong ngalan miga? Just call. Jess? Nganong Jess imong pangalan nganong Jess man na? Pwede ti ka paliton og 11. Pwede puti ka paliton og 12. Pwede puti ka hangion paliton ti ka 15. Shit, kasakit. Oh my goodness, kahumot. Katoy-toy nga nung managpa man ka. Alangan, lapas na kay ka mga istorya karon pag ita nagkaila. Lapas akong istorya? Sorry kung nalapas akong istorya, pero by the way, unsa may magipaabot dire? Kasakyan? Naaman ko'y motor dire. Pwede ti ka isakay dire, ihatod ti ka sa inyo ha or bisag asat ang duha. Sorry kol, di man gud ko tigsakay og habal-habal. Balhabal? Unsa ni pagtuon nimo sa kuha balhabal driver? Pagkatoy-toy tanawan na akong kaabir sa akong motor, sino pa ni simong paa? Grabe ha, hangina diri oy. Hanginon kay ka. Hangin? Uy la, iskot kusugad sa itong hangin dire. Tago dire, bilin ko dire. Kaya basi mapalig ka sa hangin niya, dadoon ka sa lain. Unsa day tuyo nimo sa kuha? Pag ingon ragod og naibog ka sa kuha, di magbinayot ba? Katoy-toy. Bayot ba oy unsa? Kanang unsa day mo kuan kanang ganahan sa usa ka lalaki ba kanang ideal guy nimo? Ideal guy? Siyempre, ganahan kog limpyado. Limpyado? Unsa pa julain? Siyempre, ganahan pud kog buotan. Buotan? Ya unsa pa julain? Siyempre, ganahan kog gwapo. Guwapo? Kane, pugi na ba? Madala na. Aside sa limpyado, buotan ug gwapo, naamo ko anang tulo. Unsa pa joy kinahanglan nimo sa usa ka lalaki? Ganahan ko sa usa ka lalaki nga kusog mo inom. Moinom og tubig? Dili, kanang ilimnon gud nga makahubo.
Ingon siya ganiya ganahan siya butan nga lalaki. Ya karon ganahan pud siya palahubog. Pagka to ito sige. Wala ta ko diha. La, naunsa man to siya? Hay ga. Ganahan di ka kanang lalaki nga palahubog. La, grabe ha, gitinuod gid sa buang ay. La, dalian nahurot oy. Di ka halang. Unya gang kanang. Unsa pa joy ganahan mo sa usa ka lalaki aside atong mga nabuhat nako? Tama na siguro to oy, murag pasado naman ka. Pasado. Unya gang saman. Let's go na ta, musakay na ta. Isakay na ta sa kong motor. Wait sa anak ko nalimtan ganahan ko sa kalalaki nga pution. Pution? Di pares ni mga lagumon. Di anak ka oy, di te ka type da. Sa kalit lang nahanaw Di pares ni mga lagumon. ang bidlisiw sa Di anak ka oy, di te ka type da. o kahayag sa imong panagway nga naulipon sa gugmang giyaday.